Hayan, subli na usab nga masinati ang rotational brownout sa nagkadaiyang dapit sa Kabisayan, sugod karong alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Gipahibaw sa National Grid Corporation of the Philippines nga alas 3 karong hapon gipaubos sa yellow status ang Visayas Grid hangtod sa alas 6 sa gabi. Apan pagka alas 6 sa gabi hangtod alas 7 sa gabi, gibutang na kini sa red alert status. Subling ibalik kini sa yellow alert status pagka alas 7 hangtod na sa alas 10 sa gabi. Matud sa NGCP, adunay 952 megawatts nga wala masupply sa mga power plants sa Central Visayas nunot sa nahitabong force outage sa 11 ka mga planta sa Kabisayan sukad ning buwan sa Mayo. Kini naglakip sa tulo ka mga dagkong power plant sa Toledo City ug usa sa Iloilo City. Ug kagahapon, upat ka planta sa coal power plant sa Naga City sa Cebu ang wa na usab mag-operate. Ang TV1 ug TV2 una nang wa naghatag og transmission sukad sa unang semana sa Mayo. Ang available capacity sa tibuok Visayas is 2,562 megawatts. Unya atong peak demand for the entire Visayas is nasa 2,542. So gamay na lang yun kaayo ang nabilin. So anytime pwede nga mo saka pag ilang demand nga mo na mapugos mo implementa og rotational brownout or manual load dropping para dili mo collapse or suffer ang grid.